Sa Negros Oriental, wala na'y kinabuhi ang 36 anyos nga lalaki human sa karambola sa upat ka mga sakyanan sa barangay Pulangtubig, Dumaguete City. Gawas sa motor, nalambigit sa karambola ang duha ka mga sakyanan ug usa pa ka motor kinsang mga sakay luwas ra. Base sa investigasyon sa Dumaguete City Police, ang biktima paingon sa kamanhak. Nagsunod niya ang usa ka multicab ug laing motor, samtang adunay SUV nga nagdagan sa pikas nga kalsada. Pag-abot sa tungod sa usa ka bodega, miliko padung sa tuo ang biktima aron unta mosulod sa gate. Apan gibanggaan kini sa nagsunod nga multicab ug tungod sa kakusog nga impact, nalabay ang driver ug mitugpa sa SUV. Miatras ang SUV ug dinhiniigo ang usa pa ka motor. Matod sa driver sa multicab, milikay ra siya sa bako nga nakapark sa kilid sa karsada ug wala matud pa siya makabantay dihang miliko ang rider. Kasamtangang anaa sa kustudiya sa kapulisan ang mga nalambigit alang sa dugang investigasyon.